Awang bata, oh. Ay, naunsa sa siya. Na. Si Inday Mimin, so anak ni Chimchim. Naunsa sa siya. Na, buntag sa iyo pa kaayo. Sa iyo pa kasanan. Da. Oh. Ano mo na? Ano mo na? Coba. Coba lang bataan na. Bangga mo na. Sa iyo kay mata ang bata, guys. Nagatupa ko ba na kong anak? Ang mga bata uban nagatupa. Rar Andre Rakrak. God. Rail na napay bata ay diri ay. Nay. Gustong mo tutoy sa akong tutoy na. Nay, tanawa oh. Nagipon man eh, ang dila ay ano ano siya mo ni siya hindi mimiss na coba huwag na dunggan. Good morning sa iyo, kalimata. Kasi kamang-kamang. Langga mo na eh. Langga. Langga mo yung mama eh. Langga mo na, lolo. Lolo, unsa na dong. Lolo, unsa na day. Ta. Ikaw na. Sa'yo kayo ni mata ang bata. Sa'yo. Thanks you for watching, guys. Minutes na. Naman bataan na. Okay. Asa ka, oy? Asa ka?